Jeremias 2. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem aron pagsangyaw sa iyang mensahe ngadto sa tanang katawhan sa maong syudad. Wala ako malimot sa imong kabuutan sa batan-on pa ikaw. Ug lunsay nga gugma mo kanako sa bag-o pa kitang minyo. Miunong ka kanako bisan sa kamingawan ug bisan sa dapit nga walay tanom. Ako alamang ikaw, O Israel. Ikaw ang labing maayo sa akong anihon. Gikastigo ko ang tanan nga nagsakit kanimo o gipadad-an ko sila dagkong kadaot. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Pamatian ninyo ang gisulti sa Ginoo kamong mga kaliwat ni Jacob o kabanayan sa Israel. Nag-ingon siya, unsay sayop nga nakit-an sa inyong katigulangan nga ri kanako nga namiya man sila kanako. Nag-apas sila sa walay pulos nga mga butang, busa nahimo usab silang walay pulos. Wala na sila magtagad kanako bisag ako'y nagluwas kanila gikan sa Ehipto ug naggiya kanila didto sa kamingawan sa dapit nga daghag kabungturan ug mga bunghaw. Sa yuta nga uga ug makuyaw diin walay moagi ug nagpuyo. Gidala ko sila ngadto sa tabunok nga yuta aron magpahimulos sila sa abot sa uman ini ug sa uban pang maayong mga butang. Apan gihugaw-hugawan nila ang yuta nga akong gihatag kanila. Ang kaparian wala na mangutana, hain na ang Ginoo? Ang mga batid sa balaod wala gani makaila kanako. Misupil kanako ang mga kadagkuan, ang mga propeta nagsulti na sa ngalan ni Baal, ug nagsimba sa walay pulos nga mga Diyos. Busa ako ang Ginoo makighusay sa akong katawhan ug sa ilang mga kaliwat. Ngadto kamo sa kasadpan sa pulo sa Sipre, ngadto usab sa silangan sa Kedar, ug makita ninyo nga wala gayoy nahitabo nga sama niini. May nasod bang nag-ilis sa ilang mga Diyos bisag mga mini kini? Apan ako, ang Diyos, nga naghimo kanilang bantugan, giilisan sa akong katawhan sa mga Diyos nga dili makatabang kanila. Busa ako ang Ginoo nagsugo sa kalangitan sa pagkurog uban sa kalisang ug kahibulong. Kay duha ka matang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Mibiya sila kanako nga tinubdan sa bugnang tubig ug nagkawot hinuon silag atabay nga liki nga dali rang mohubas. Dili angay nga maulipon ang Israel kay wala man sila pakatawha aron ulipnon. Apan nganong gipangita man siya sa iyang mga kaaway? Nagngulog ang iyang mga kaaway sama sa leon. Gihimo nilang deserto ang iyang yuta, nangalumpag ang iyang mga syudad ug wala na'y nagpuyo niini. Gibuak usab ang iyang bagol-bagol sa katawhan sa Memphis ug sa Tapanhes. O Israel, nahitabo kini kanimo tungod sa imong sayop. Mibiya ka kanako ang Ginoo nga imong Dios, samtang ako naggiya kanimo sa dalan. Unsay kaayuhan nga mapaabot nimo nga muadto ka man gayud sa Ehipto? Buot ka bang moinom sa suba sa Nilo? Unsa may imong mapaabot pag-adto mo sa Assyria? Buot ka bang moinom sa suba sa Euphrates? Ang imo rang pagkadautan, maoy mo unay pagsilot kanimo, ug ang pagtalikod mo kanako, maoy mohukom kanimo. Makaila kara unya unsa kapait, ug kadautan ang pagtalikod mo kanako, ang Ginoo nga imong Dios, o sa imong pagkawalay kahadlok kanako. Ako ang Ginoo, ang labing gamhanan, mao'y nag-ingon niini.
Ang Ginoo nag-ingon, O Israel, dugay ka nang nagsalikway sa akong awtoridad. Nagdumili ka sa pagsunod o pagsimba kanako. Sa matag bungtod ug ilalom sa mga buhing kahoy nagsimba ka sa mga Diyos sa pagpasanay. Gitanom ko ikaw sama sa piniling paras gikan sa labing maayong binhi, apan sud-o nga kung naunsa na ikaw karon, sama na ikaw sa dunot nga paras nga wala nay kapuslanan. Bisag hugasan pa nimo ang imong kaugalingon ug manabon ka pa pag-ayo, makita ko gihapon ang lama sa imong kasalanan. Unsaon mo pag-ingon nga wala ka makasala o nga wala ka mosimba kang Baal? Nagpakasala ka didto sa walog, pamalandungi ang imong gibuhat. Sama ka sa kamelyo nga magdagandagan sa panahon sa ting pangulag. Sama ka sa ihalas nga kabayo nga naanad sa diserto. Sa panahon sa ting pangulag lisod pugngan, ug sayon rang duulon sa laki. Israel, dili ka kinahanglan magtiniil o magantos sa kauhaw. Apan miingon ka, dili ka na mahimo, gimahal ko ang ubang mga Diyos, busa sunod-sunuron ko gayud sila. Ang Ginoo nag-ingon, sama nga ang kawatan maulawan sa panahon nga madakpan, kamo usab katawhan sa Israel, maulawan gayud. Lakip kamong mga hari ug mga pangulo, ingon man ang inyong kaparian ug mga propeta, pakaulawan gayud kamong tanan. Nga miingon ngadto sa kahoy, ikaw ang akong amahan, ug ngadto sa bato, ikaw ang akong inahan. Mahitabo kini tungod sa inyong pagtalikod kanako imbis nga moduol kamo kanako. Apan kun magkalisod-lisod na gani kamo, musangpit kamo kanako sa pagluwas kaninyo. Hain naman di ay ang mga Diyos nga inyong hinimo? Kung magkalisod-lisod gani kamo adto pakitabang kanila, ug tan-awon ta kung makaluwas ba gayud sila kaninyo. Katawhan sa Juda sama kadaghan ang inyong mga Diyos sa inyong mga syudad. Ako ang Ginoo mangutana kaninyo. Unsabay nahi nawayan ninyo kanako nga misupil man kamo? Kawang lamang ang pagkastigo ko kaninyo, kay wala man kamo mag-usab sa inyong batasan. Sama sa bangis nga leon, gipatay ninyo ang inyong mga propeta. Patalanghugi ninyo pag-ayo kining akong isulti, O Israel. Sama balang ako sa usa ka diserto ug makuyaw nga yuta alang kaninyo? Ngano ba o katawhan ko? Nga nag-ingon man kamo nga buhaton gayud ninyo ang inyong gusto o dili na kamo moduol kanako? Kalimtan ba sa usa ka babaye ang iyang mga alahas o sa babayeng kaslunon ang iyang bisti? Dili, apan ang akong katawhan nahikalimot kanako sa daghan na kaayong higayon. Maantigo gayud kamo mangitag hinigugma, o gitudluan pagani ninyo ang daotang mga babaye sa inyong mga pagi. Nagkadugo ang inyong mga bisti sa dugo sa mga inosenteng kabos, mga tao nga wala manglungkab sa inyong mga balay, apan bisan panining tanan, moingon gyapon kamo, dili ako sad-an. Dili mahitabo nga kaligutgutan pa ako sa Ginoo. Apan ako, ang Ginoo, musilot gayud kaninyo, kay wala man kamo moangkon nga nakasala kamo. Nagdali
Kamo paglakaw og misimang sa laing dalan. Pakyason gayud kamo sa Ehipto ingon, nga gipakyas kamo sa Assyria. Mutalikod kamo sa Ehipto, ug magduko kamo sa kaulaw. Ako ang Ginoo nagsalikway sa inyong gisaligan. Wala gayud kamoy kaayuhan nga mapaabot gikan kanila.